Madung adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, gikan ko ning palit og gikan day ko naghatod nila ti reverse. Tutos Alicia kay to sila sa ubay nagpa-inject sa luwot ni Tire. Pa-inject sa adhang tambal guys. Karon ni palit ko gikan pod og saging hilaw kay na may ginamos daray gikag Valencia, gani lang ati ini. Nami to parisan ja. While gahuan ko ko man ko pamahaw da pa may cake da. Ang katilaw na kada ni te? Naila may ag cake nay? Daghan pagkaan na rin nagdabas guys, diving ka og sarungsong. Agya ko tileksiw, agi hurap. Diya dapay mais nga gibukbuk. From Mananghilin. Ha? Sinangag di ay. Hindi ka Mananghilin. Namir ba? Mura may basa-basa nay. Bisa ko lang mag-lubi. Gusto, ref? Hindi na ni pwedeng liksin ng saging kaya gitubol siya. Excuse me sa mga nangaon. Good for tatay rami. Ang palita po kong apple. Grabe apple try sa buo. Nahorot naman ni jag apple. Duhag ako nang gipalit. Tag orange. Kaya gisipon. Wait ang tilawag cake. Kapag kakaon na ni sukad nag-birthday sa Aliana. Pulwa. Mao day si Zay bugat kay busuk day si Zah. Di day si paras. Bantot banget ya. Di sa paras ubang cake nga hangin ray gasud. Nami jud ning sticky buns. Nami. Mahal mo na pika. 1-1. Gawa na icing. May na di ba may icing. Ang guys. Grabe kay ang magbagag icing gaman umum. Ang lamay di yema cake. Meron one. Lami jud siya. Pagto na tas kuan mag-order. Sticky buns. Panguya doon, lami pod. Pero mahal. Hapit na maluto na eh. Nabungol mo ko. Ang sayo mo oras mo kargat eh. Alas 10:30. Congrats mga sikiting bulilit. Gamay na yung puto. Ada dun lagi. Pero grabe bisa. Lagi pero patay na. Ano na si Jai? Siya yung pangaon diya. Dami ang kiss dyan. Kutilaw ka. Hindi ko kaya nagduthan ko lang eh. Pero Natural lang nga kunat dan. yes! Ala dako lagi. Ha? Dudong dari. How was your day? Hoy. Ganang Yakult. Yes, narapa na ba? Ano pa? Hindi mo ko. Isiris mong bag. Kita ka. Nay orange cream mo ka? Punta sa lang Yakult lagi. If only maghimos ako ginamos. Ginamos ako po. Naday lubi. Nabughat siguro ka. Nalambot mo lang. Agkunot ba tayo? Aras mo? Uy, di ba yan nagisuot ang paring. Okay. Kung natural. Naway. Sa paka-oras ko mag-English. Nga na, kung itong isimba ko ng bahay ko, kaya nagbutan ko nani. Ito na wigig. Hindi, marang itik. Depende pala sa isuot. Badik ko ni nga ni pwede. Pero yung Sayang sa tunga. okay lang nga. Hindi ka nang urap mo inga na dari. Pero ka nang inga na po dari. Mainin na mo. Sayang daw. Sani? Naman dugo lang. Bao. Kasi ina mo kuralan si Tiri. Ang sa'yo, finding ni Lexi ay. May doktor lagi. Ilunin pa. Wala na kainom. Sambaw na pa. Baray lang na. Ay, kung nagsuman na si Sipon. Palara. Na, may akal ko. Mas malibot.
Tapos taas kwarto, kasi alcohol di kam. Hindi masugo oh. Wala pa na ino pa. Kasi alcohol di ka, tapos kwarto mo may pura ito. Yung green. Wala pa na ino pa tingog. Oh. Yung green color day. Kila ka green? Mabre, ito ka dahil. Iwas ito ka ay sabura. Ito na ba? Naluto na guys. Dahil ginamos. Gamo. Suka na nini mo. Nay, di ka... Mo siko? Nay! Mukdi kam kaon? Ay, ko. Pagmutulan ka. Baramba. Ate Ale! Day, yan na. Ito At sa na. plato palihog, Day. Hoy! Plato. Ito na. Ay, tumakagin mo. Ang himik. Ang ginamos sa palit, ang buho alagidang. Sa baho. Buong kunot. Ginawa ko tabangan tao mo shape. Iluod. Isara! Ano Grabe to? ko din. Isara! Ay, palihog ko ah. Akbili, akbili. Salamat, Day. Salamat yan ha. Sabot ka, Day? Tabang yan ha. Sige doon na. Hindi ko kayan? Okay, okay. Hindi ko ginug ay. Dahil nung isapot Tamis. magpunok ka, nangita, magpita. Kita na so, wala kita na. Sabi nga naman dahil. Marang kulipita. Inas mama ika day nga og muga sa pita na. Siya may gas ang humay ka dahil. Bes ko. Ibis ko og skyflex. Sabay. Kung may butan sa email, ulit na lang ka. Wala day ma-briefing dahil. May aoy. Kita ni sabi na may pagkasabing ka. Ang tumina. Nagalang ka. Wale! Let's eat. Niyot na tayo. Ang counter fuel ilan eh. Buhol. Aw, araw. Pagkas kaning nagawa ni Tiri. Ang kaamit ka diya, dahil very good. Ang kaamit ka diya. Pita oh. Ha? Kaya mo uyab dahil. Impoy. Umpong. Impoy dahil. Wala mo ayog yun. Patig mo kuwan ay. Luka. Hanghang. Ang saling bus kaso harap ito mo. Nga nila nga sabi. Ang balagag man. Pero yung tanan na ay. Nay oh! Nag-insa na ka nay. Adyo may sakupan na ha. Kaya naman guman na to sa akin. Sa ako na, wala ko na. Wala ka. Ang uli mo na nila. Magsigilag ka. Unay. Naglaga ni. Ang muna. Hindi kaninganay ko kaya mong dahil. Pagkabot ka, nagkaon ko. Anong, buwan. Buong. Kaon pa dyan ko sa kabuok pibing ka. Ano din yung kasandoy? Wala, nagkaon pa dyan ko sinangagmais. Ay, kaya Kaya napakusahan. Wala pa dyan ka. Sangat ng tuhod. Hindi lang mga kaisa na, may istorya niya abot ito ang matismis. Bala rin siya. Ano na yung hatid mo kanyan ko ro? Kraa. Hatid ko ro? At dadar jato. Ha? Nagdatot. Hindi ka masugot mo sa kaisa na eh. Hindi ko na ni anak. Kagagaya na, natinapag kahimayaan. Wala na. Tiktik mo yan eh. Tiktik na na eh. napita po. Masugot ka mo dyan ate Aisa yan? Hindi Brian man. Impong. Sugot ka si Impong yan. Kung na ito, malibad. Impong. Napita isa. Si Impong lagi isang nandiyan. Sugot ka. Maninso na naman sila. Maninso. Hindi ka? Wala mamawat na sa Aisa. Okay, Ano ang amo ilaran kasi ko Hinso? sa prom eh. Sugot ka. Ilaran ka prom. Nilaran ka. Ano sa ginoo? Si Brian may ang mamimjuan. Hindi gali si Dodong. Panis ka. Ano ka sugot? Ang Brian, ano ka sugot? Ito ang biscuit nga. Ito ko sa busiki. Hatag ng lulu doon. Dapat. Skyflex. Ang da sigag abre. Daan. Abre si Ribisco. Abre ba si Skyflex? Dato ang pwede mong papalaya. Hala ka. Mamagisi na papanti. Sa imo kang Si usik-usik. Mang papare na upaw nag-derive. Usik kag biscuit. Mga maalig ng Tay, mga gisi Sa nagsuin. nila sa pita ta prom eh. Pita. Paliguan ni Sexy na yun. Nawa siya naman.
Na-expire na po sa kanto, may. Lipon. Nalisip na sa kanil ko. Pamahinag. Ano to? Expire na po sa kanto, Nga, mama, oh. Nade. Kapantit. Wala to isag pa sa kanto, ma. Makapantit ka ito. Nakubre na ta. Ginamit na naman. Isip na na. Ay, bidya diyang Mama Ali. Kita kasi pang Mama Ali. Banig, habol, ulan. Nga. Wala na. Yang is din na. Hala, ay. Pagkatambot. Kay. Kung na nag-anay na sa akin. Tiri di ni lungsod ay. Na. Kaya lagi to sa amin. Labi tayo sa. What's up, Rajat? Palit sa Tayo sa labi tayo sa. Ini mong beri ko. Niwang, nananaw, namagag. Inapapatid bang nanan ito Simpson. Kato nag-abri kas paki. Lamig ka lang to. Mabalik ka ni. Mabalik. Saan pagbalik nga, sili ka ilang. Labi tayo Ang sa. suwa, tiri mo nito. Pagkata naman sa kanil. Nambos yan sa takaltik. Tira nito. Ay, ang patan mo na eh. Hindi na. Teot siya. Teot siya, Ret. Igo naman po. Tipot. Labi tayo sa. Magpakuha sila ni mo na yung motor ni Papareyo. Paggamit ang lingwin. Yung drive ka po, yung inang pamangani. Ang Papareyo. Hindi, ito mo. Kanit mo Kamalay ko niya. Ang bugon. Balaking aron di ka maong. Agad. Sa duwa, naging undoy. Pun. Wala na po pa under, no? Padaan sa kanila. Ada alam ng pandal. Dugera. Nagumay. Tidong siya si Along pandar niya. Eh. Pandasa, nagkaan pang puko. Hindi naman panda. Mato na ko kay... Di ako kasagay. Di ako kasagay.